Dungang gikasal ni Coronadal City Mayor Eliordo Ojena ang 69 ka mga paris sa gipahigayong kasalan ng bayan sa Rizal Park sa lungsod nitong Sabado, Oktubre 8. Nagbinayluay og aydo ang mga kinasal. Ang kasalan ng bayan ang highlight sa 22nd Charter Anniversary og Negosyo Festival sa lungsod. Makita sa video nga may dagsang sa Rizal Park ang mga tawo. Nalipay ang Philippine Statistics Authority kun PSA Coronadal City Civil Registry System Outlet Supervisor sa nahimong desisyon sa mga magtiayon nga magpakasal aron formal nga masilyuhan ug mahimong legal ang ilang panag-uban ug aron mamahimong lehitimo ang ilang mga anak. Gisaad sab sa PSA nga padayon ang ilang suporta ug magpabilin silang makigalayon sa lungsod. Gawas sa mga city officials, mitambong sab ato sa kalihukan ng mga miyembro sa sangguniang panglungsod sa Coronadal, 27 ka mga kapitan sa barangay sa lungsod ug mga department heads. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.